Uy, mabaliktad ka dyan. Baliktad ka. Mabaliktad ka dyan. Hindi ka na si Papa. Baliktad, ano ma, paano ko? Takot nga ako lagi ko dyan. Di, isa. Ang dali. Ito. Tumaman dyan siya. Si Princess at saka Ariel. Dalawa sila magkapatid. Dalawa sila. Picture tayo dalawa. Ito Princess. Tabi kayo. Tabi ka na. Sige, tabi ka. Tabi kayo. Harap ka na di mo. Doon Doon. Ayan, doon mo. Doon na. Dua kayo doon. Doon na. Ito sa bulala, sister. Cara mo siya. Princess! Don't pick. Ah? No. Don't pick, princess. Sis, tignan mo, tita, oh. Sis? Sis? Yan. Ay, Princess. Ganda. Ganda. Wow! Uy! Dito mami, oh! Andito mami, oh! Sis! Dun. Pink! Oh! Sis, oh! Sis! Yan, kung tutorial ka na sa birthday mo dyan. Yan na. Oh! Yan na, ah! Ay, nakalis! Yan, daan suri. Ah, ano naman daan mo? Daan. Bite, oh, bite hati, oh. Bite hati. Bite hati, oh. Ang galing ah. Galing ah. Nag-bike sila. Smile lang, smile. Tingin ka Tingin ka kay Papa. Yel. Tingin ka Papa. Yel. Likot naman. Tingin ka. Tama kita yung mukha mo. Please. Tingin dito. Tingin kita. Di ka. Di ba kita? Doon ka muna kay mami. Doon ka muna. Ya. Lagi mau. Hintay mo. Picture mo na si tita. Sakay ako. Halika dito ah. Si buo. Tingin ka kay daddy. Sirin. Dito, tingin ka muna doon, daddy ni. Ganda na, may baka doon. Oh, may baka. Ito ang gulo-gulo naman ng mga siyanang. El. Tingin doon, daddy ni. Mag-gulo. Tingin doon. Picture ka ah. Hala, bumababa. Brum-brum ka. Yan ka lang. Mabaliktad data. Sige, dalawa kayo. Tingin doon, agaro. Dilig ka Papa. Ang galing ah. Ang galing ah. Princess daw. Galing ah. Yan ka na. Hindi. Brum-brum. Ikaw ba mga yan tadi matinag? Yan ka na. Matinag ka ta. Princess daw. Picture si Prinsesa. Janika. Oh, yan. Upo ka. Ay, saan mo yung upo mo? Ma. Wow. At kitibok niya, Charlie. Tingin dito yan.
Man, peace, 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 peace. Yan. Dadala pa kasi. Kasi yan pa kasi ko. Hindi, nagadamula din, oh. Yan.
Ay, baka, ay, Pati sabay. pantay yung ano. Sabay. Sabay. Mahal ito siguro. Ang isa mahal. Blue princess. Uy, kamo. Uy, kamo. Uy. Uy. Hush. Sabay. Hush. Kulay, ano, ito, black. Kulay. Yan yung tayo. Yan. Sabi ko. Upo ka din. Upo ka din. Grabe mo yung takot. Doon, doon. Tumingin dito ah.